Good morning everyone. Karon na to ang trabaho guys, is maglimpyo kog CR kay mitras na apay agas guys ay apay agas maglimpyo tag CR guys. Magdalit-dalit at maglimpyo kay mawala ra ba dayon ni ang agas. So karon sugdan na nato tong pagpanglimpyo guys. Pas-pas ta kay hintaw unya panindapit mawala kay para maligo sad nako akong mga dogi kay mitras na apay agas. Dili na ko na ibutang. Na. Oy, ang mga virginity dyan, mga kita. Na. Guys, maglimpyo na ta guys. Sugdan na nato ang session guys. Kapag panglimpyo. Itras na pa'y agas. Nagdan na ba kulturin pero okay na. Ngayon, sabi na lang itong alor. Okay rin mo, tag-chlorine kayo naman itong bulong nga, kuan. Katong kaniyo. Naman ni ang tap nga bulong. So, okay rin na pamantaan niyo. Ako sabi ko, anong beki, ang diri ako ang video ha. Hinahan ako ni diri. Balik na to. Na guys. Ako nang galipon. Limpyo kay mitras apay agas kay maapat na siguro na kung ligo mga iro na apay agas. Ano ko akong banana guys nga alas 7 wala na daw ni. Lintag mauna na kung ligo si kuan ba si bot. Si bot sila unta ang mauna kay. Si bot lang gubaga ay balahibo. Ay. Ang virginity. Kinanglan nga. Si Rosel po, ligoon ako na ron. Akong Persian. Ligo na sila tanan ron. Pag man akong ligo nila, manglaba ko. Kay, ano ko tayo bulingon business. Maamang itong anak-anaman uglaba guys. Kay, para di mo daghan akong bulingon. Kay, ang agas na ito diri. Widir-widir. Anak guys. Ari na ta guys. Ato mga virginity dyan, mga kita. Ato dyan na ikuan-kuan kay mabash o niya ta, nalisod na. Na. Guys. Ispasan na ito kay after ta sa white tubig, ano rin, impas minsan. Ang inimong na ito limpyo. Ay, Rosel. Datang si Rosel sa portahan. Tingala na siya. Nag-unsa ko diri. Nalimpyo ko dahil. Itong CR din. Tapos napay agas dahil. Kadirira pa ka magsampayan dahil. Wala ko limpyo. Ano itong CR dahil. Para limpyo dahil. Atensyon ako. Ay. Limpyo. May inom ka water? Ha? Limpyo pa man mami. Pagbuman ani guys, manuwas ko sa gawas, ligo din ako kung mga dogi ko. Hindi lagi maapas pa na kung tubig eh.
gamay. Pagkuhan na lang din ako ha. Tapas ko sa tubig. Nawala yung tubig niya. Abi may banana guys ha. Dili ko makaluto karon kay naulanan mi guys. Lain ulan karon guys. Gamay rin ko ano. Kanang mapislang ka. Grabe ako sipon gabi eh. Abi niya dili ko makabangon kay lain kay kung lawas na di ito. Sipon, di kuan mo to ha. Kaya siya mong bangon niya. Pag-alam kay bangon ng ko. Mubangon ko basta makaya pa na ko kung lawas pero dili na ko makaya. Dili ko mubangon. Kaya man. Mo to nga. Ako rin galong agim. Siya naligo. Ito kaayo. Ibangon siya. Kabi niya o. Dili ko makalungan. Muliyok. Mangani ko guys. Kanang ako ko'y bation. Kanang lain kay kong lawas. Ibangon pa gani ko muliyok. Basta makaya lang na ako. Di ako makaya. Di ko muliho. Kaya ako manggod guys, kung na ako'y bation, o akong ihigda-higda lang, samot ako ang luya. Muna ako, ilihok na ako. Tapos, makaya pa. Na guys, tapos makaya pa na ako guys, ilihok na ako guys. Para dili magluya atong lawas, atong mga virginity dyan, atong ko ano. Para dili magluya atong lawas, ilihok na to. Mura bag exercise siya ba nga, magkuan bitaw imong lawas, lihok ang mga ugat, ang anak ba. Guys, lagi na po sa guys sa ilalim. Guys, at naman. Basta kay tamaksan sa tubig na mawala. Kaya ang tubig diri. Masok tayo na eh. Kalipat kawala. Maglubot. Guys, gusto din agas guys. Yung palit kawala mo ng pinaskasay. Hindi na tayo.
Wala ka ba na yung sinina ng cellphone? Kuhaan sa nato ni guys kay mabasa. Sao na lang. Ano ba tayo ikapalit cellphone? Urot ng kwarta. Na anak sana to na na motor loga. Guys, jangan na to ano. Gamay, wala na naman dahil yung gulumay. Gamay na lang dahil kaayamay. Paninta. Dali na po na itong kwaon sunod. Manata guys sa CR. Ipapuno na to na diha. Kay, wato ta dito sa terrace. Dito tamang limpyo. Oh. Klaro man kay na kung tutoy ay mag-ilis ko sa nina. Katong sa nina ni Maymay kung suoton kani oh. Kani kay ini akong nina isa. Kita tong virginity ani day no? Ara si Rosel. Day no kita virginity mami day no? Naro. Ay makmak. Nga nawak ka mamanwas ako sa kuan mo kari. Atong niguon ang inyong mga igsuon wak. Okay. Kasi mo tawon sa egg ba? Mana ini daam kami. Okay na imong panmay wala na kagilantan. Wala naman. Ano gili? Tara guys, maglimpyo ta sa terrace guys. Kay mitra sa palay ko sa tubig ahag mapuno. Hay dong, dito dong. Dito dong, dito dong, dito dong. Ay, ako po ning ligoon si kuan oh. Kani si George Trigan. George Trigan, kay dagan kay Koto. Koto si George Trigan. Limpyo ta guys. Terrace sa ta guys. Naroon sa mukan guys oh. Na. Hi Dodong, amay. Ay kay manglimpyo ta kay maligo ta mitra sapay agas hawa. Dali ko. Mitra sapay agas.
Kani kung gisuot ko. Taas mo ang short. Ya, nag-iilis ko kay. Nipis ka ito akong pantulog. May man to sa CR ganina kay raman mali klaro, diri klaro kay diri. Diri na ko naibutang kamera oh. Ito na ko unahon guys, ito. Diri na ko ibutang ang kamera guys para maklaro ko. Anak. Na kay klaro. Buat dia dong. Mana ta dito guys. Diri na punta sa pikas. Guys, iha na punta. Continue ta guys. Just you and me. Ako mga ero mo ko dito magdula ligo, diri magdula-dula. Ako dinilimpihan diri basta. Ako na sa liguon kay pagligid-ligid man sila diri guys. Dito pagkaunga na pod. Limpyuhan kay ilang ihi. Na para malimpyo. Dali-dali ko guys, kaya apas ko sa tubig kay balo ko mawala ng tubig ron. Diri na punta. Mato na ka? Bye. Amping, love you to. Sige mag-continue ko diri. Ay, palungas ang tubig din, napuno na ng nila.
Wa na putang tubig. Tubig. Nanaga si adto na siya. Anong karon Lunes sayo na siya ron. Ito ra. Yan ako lang sa anin pa ng tubig eh. Para puno. Kay sibot sa pudra bay, ligo na ko ron. Importante sibot maligo. Bahala ang uban ugma sa gabi eh. Basta siya maligo na siya. Kay baga kayo na siya balahibo. Nara oh. Tama ta. Dati ah. Nagkuan na sa iyang motor. Way ligo-ligo na iyang motor, guys. Pareha na niya, way ligo-ligo iyang motor. Oh. Oh, naglangi ang tao oh. Naglangi ang dakong tao oh. Oh, baho na tag unggoy among dakong tao. Agoy. Agay. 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 Naglangi among dakong tao, guys. Ana po na siya basta malako si daddy magbantay man mag-atang man ni daddy daare awa ana. Oh, na. Oh. Napadudong gamay oh. Nadang gamay na. Oh. Lagi. Oh, daddy oh. Na daddy. Imong motor way washing. Liwat nimo. Bye, ampeng. Love you to. Ato na si daddy. Wara. Hoy! Ano naman mag... Pagmunalan tamuron hana. Ako sa datong ion ang ako ang bayabas kay igo-igo po maluto. Ako na ni silang pagkanon ron totoo. Di buman ako dito. Sayo pa man pod. Alas 6 pa man siguro. Botching, bahog lobot si Botching. George! Kaon karon George, wala pa'y kaon George. Ang akong adopted guys, gaatang na guys, ara guys. George! Kaon karon George ha? Si George. Ligo karon George ka na ni mo kang wakwak George. Ligo na ko nag-apa si George guys. Ay. Ni mo na ungo. Dali na to ibutang. Na para klaro. Guys. Klaro kayo.
na ta. Tingaspasay ni trabaho guys. Kay kita magpaspas ani maabdan ta sa tubig. Balong. Arita. Di arita. Ta kay magantag tubig. Ligo na jud karon bots, maligo na jud ka bots. Inday na. Inday ni ba? Dali. Awa sa dong kay mo agi si Inday. Naog sa dito. Dali day. Awa di tagal. Awa dia ba kay. Dali day. Ali day. Dali. Mo na pagason si Dagol guys kay magbugro sila diri guys. Doy kina si Dagol kita bangan man na siya. Ano yung gabi? Kung ilisan ng tubig. E gabi pa man. Hilam dia Dagol! Pag nabuang diha. So siya magawa, sili na magkagawson kay mabugnuan na po na siya, yayay na siya. Day. Nata guys, ako na lang ni kuno sa daplin kay. Og yago man nilagligo ani mo pidpid man ni dire magpidpid sa daplin niya. Ay mga ihi mo na ato pag sabnan. Para di sila manimahong sabon al kaning ihi. Ikaw na bots. Ligo na bots. Tusanin ko anong kilid bots kay. O pidpid ba din ka diri bots ag yago man ni magligo. Bubay nang ipangbrasan ako ning kilid guys kay napuno nagkanang lumot bitaw kanang ulan init. Di akong gihimo gipangbrasan ako. Limpyo na. Kay ag man nila ligo mamipid man. Ya pag ana siya. Mga ihi na oh. Mo ni atong trabaho to di guys. Direta sa gawas. Basta na ay tubig Paspasan dayon ang liho kay absent na ay agas impas. Hihingay na rabang agas oh. Katong sa terrace, pwede ra to unya. Nanay, mayroon pa na nagdali gani ako na kay para maligo ko pa si Bots. Kay iba nang baho ni Bots. Buti tinangtang tayo sa ano? Ha? Tinangtang tayo na. Yun na nga nay no. Wala tayo nay.
Inday. Guys. Ato na ning punon guys kay kapos si balik. Si Butching bahog lobot. Na guys, ako nang gipuno kay para dito magbalik-balik guys. Gasa ni ilang mga kuan. Tuyo na. Gutom na si Bots. Gutom na, Bots. Gutom na ayo, Bots. Kaya nun sa nako tog pills ang tulo ka. Miming na ko. Agi ko, Bots, be. Awa sa. Agi, mami. Kay mitras na apa sila diri kompleto. Oh, gahulat na. Kana, gahulat na nagkaon. Gahulat na sila sa kaon. Kaya inon sa tagkuan. Kambal. Ha? Wah, agoy na og tuwa. Yan tatambal wa. Tiger. Wakwak. Dali. Inom kay litras kompleto pa mo kay unya manglayas ra ba mo. Ngaon ron, yan na man napod to. Sayo pa man pod, ha? Tulon ni tulon. Nga bisag wala na tulon ba pa usap-usap. Naro oh. Na, wala ba na tulon wise kay ka ha. Dong, nagpataka na ko ka pangihi diha, dong. Continue tagawas diha, sunod na sila inom. Uy, nag-awas-awas ang tubig. Ato sang ko anon ang mga daplin-daplin. Nego man diri. Asa ko ano sa kanang tunggi. Kuanan sa alamigas bagi puyan. Kung di ko nag-spray daw, lagi na malit kong alamigas na mamaak. Kusog kin mamaak ra ba? Diri kay mamipid man na sila diri oh. Na. Ari oh. Kaya na ito na rin cellphone. Na guys, magligo na tani ni Bots. Bots! Ligo ta. Ikaw o naligo. Dili. Ikaw o na Bots. Ana ra na guys. Kasi Bots o na maligo. Guys.
abot. Diri man ako ano na. Masinter. Dili. Ah, dali ah. Dali. Eh, eh, eh. Ligo ta. Ligo ta. Ligo ta, ligo. Ayaw. Ligo ta. Lalo sa mix kuan guys. Tubig ilinon. Dadyang amay. Ikaw sunod. Ah, si Inday di adin si Dagol. Si Dagol sa gawas ra na asa sawir ra na kuligoon sa CR kay ilang noon dire. Iandam na to niya sa piris man yun. Guys. Ay, magsugod na tagligo ni Botching. Ligo na si Botching. Ano, talikod. Kaya na to ang lubot. Nga. Yan, hinay ng agas, Bot. Ikaw rin mo kaliguan ni Bot. Ito lang ba, naabtan sa hinay sa agas si Bot. Na. Ibot lagi makaliguan ni Rod. May agas po. Ayaw sa kapalong eh. Okay, mapipagtugod na ibot po. Wala na agas po. Na, nausan mo eh. Lagi po, sa agas na agas.
ni Bot sa way agas, guys. Giahak. Palong ng tubig. Murag si Bot sa di makaliguan ni karon. Ang agas guys, tanawa guys. Naabsan si Bot sa palong sa agas. Imbis ga dali ko guys, awa. Mura nag-ihi. Naabsan sa walay agas si Bot. Na Bot, ang saon man nato ni ron Bot. Magamit na lang taog ka ng kuan. Ako ang namoy pundo guys. Gamit na lang may ani. Importante nga. Natarong man po siya kaligo guys. Natarong man. Nakataon na po din mga ituon. Kinagulat na dito. Ang mga singit-singit. Tumambot anin niya guys. May importante. Ay, naku, Bot. Naabtan sa kaway agas, Bot.
Ligo jud po. Ligo ra jud mo po. Di kani okay, walay kuan sabon. Ligo gid guys, human siya. Yang ubang igsuon, ug na pa ni maligo. Sundo na to kay mangihi na aron tan-aw na to asang ihi ani. Mangihi ni, mangihi. Basa na diha. Maana na siya magipid-ipid. Oh, mo nang ako nang limpyuan ang mga kilid kay magipid-ipid man na. Oh. Na. Muna ginalimpyuhan ako na diha guys kay magipid-ipid na siya. Wala pa na ako na diha gilimpyuhan sa tiris oh, napanay mga tubig kay para masulop ang ihi. Dili man ni mahong anso. Na day wa nay agas day. Kadudong gamay ligo karon ha. Basan day unya pa ni mawala ang agas guys maligo makuan pa nako si dudong gamay ug si kuan inday oro kunon sa nako ning balde. Si dudong gamay akong unahon kay si dudong gamay mo man ay partner ni bots diri sa gawas. Siya akong isunod. Si inday ug si dagol mo ni sa sulod. Pwede ra nako na unya ikuan namon pay tubig dito sa CR. Pwede ra ko mag kuan ito. Ni unyang gabi ra ba way agas. Kuha na ako diri guys. Oh guys. Si bots man mo diri. Uy mag. Kuan ba? Magsandig-sandig. Limpyo na kini diri pang brasa na nako na diri si bots. Dangan kaayo iham. Ano niya diri? Mao kani ugaw na kaayo. Gibrasa na nako ni diri si bots diri dangan. Magsilabaw nag mga isang pagkaon. Impas diri oy. Sige yun na niya ko ano kung dili na siya umahon. Ugaw na po. Nalimpyo na kay na diha. Ugaw ni bots. Butan ako ng tubig sa kuan. Ay, Diyos ko Lord. So guys, diri ra tataman guys kay taas-asa ito nga wala gugay na po kayo upload guys. Magta na po ni og mag-upload. Kitingala ko ni mong signal diri katin pagkahinaya. Dagan ambot na unsa ni oy. So ako saan ang punon ang balde guys kay baka maapas man ako og ligo si Dudong sa unsa kahinay. So kung mapuno ni inainay na ko si Dudong bubok kay namatay mga napundo nga tubig. Manggamit na to na naraba ko nilabhan unsa nako paglabaan eh. So bye everyone, diri ra tataman guys. Salamat sa inyong suporta, sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel, sa inyong pag-follow, like, and share. So bye everyone, amping tanan. I love you all, God bless. Akong buhok na nindog.